Good morning guys. Magpalit mi sa isda. Di ako karon sa payag namo. Pilang kilo? Isa lang ka kilo. Palit tag isda guys. Budloy. Dagko. Ha? Upangas ko sa bukid karon. Daghan naman siguro na. Isa ka kilo. Dapat. Sobra. Init na. O kana lang. Asa man na. Na sobra ra pod. Klaro likod mo. Gulong mo niya. Di naman siguro na labas di ay. Na gawas man ang kuan oh. Kuha isa ka gramo. Uy, laing gad mo di ay. Yan lang, uno-uno. Ano man siya? Unsa man na pritohon? Uno-uno na lang na akin murag gawas ang tinae. Kaunta guys sa kalamay kay naay kalamay diri nga gi dala nako kay gihatagan ko ni Lilin. Nya nangapi na ko kaganiha, nagkapi, nagmaylo ko kaganiha. Mupangas ta kan sa bukid. Kay si Papa nagdahik siguro to si Papa karon. Nya usay si Papa kung Domingo dili siya agdahik. Kagahapon giingnan ako si Mother nga kuan Mother ang baka naradana sa naraman sa likod. Nya kay si Papa nitugbong mo si Papa gahapon. Akong giingnan si Mother nga ipahipos na lang ni Papa. Sa hapon, walay problema. Kaya na naman si Papa mo uli. Ang kanirang diri sa buntag. Kaya mula ka mo si Papa og sayo. Yung mukhaong tagkalamay. Nagpalit si Sherwin sa isda. And then, murag nang gawas na ang kuan. Tinai. Dili naman ang labas, babe. Ha? Nidahan uwil, oh. Napaw, uwil. Dili na nilabas, no. Murag ice. Giaisan ni nila no. Na, murag giaisan guys kay gahi man. Nya nagawas ang tinai. Pritohan nimo na. Sige, prituha. Or uno na lang na nimo. Isu-isu ka. Siya raman sa diri mo kaon sa kuan kani asudan. Kay mo pangas man ko sa bukid. Ay pila nakabuok di? Upat? Bakit magkabuk na? Ay, dalo na ako ng duha. Imo duha din eh. Be? Dagko kayo, no? Duha lang gani ma. Ganang duha. Imo nang unon-unon. Sige na. Ihikay na naa. Ikuan na ng duha ka buo ko. Okay, para. Plato. Naapod mi masudan dito sa bukid. Si Mother Marites, sudan isda-isda na lang kay ngano. Kung magulay-gulay taon niya, bawal di ay. Na magsamot na po diyang arthritis. Pero, ang yang arthritis, wala na po dito car. Ang katura iyahang kuan, ang matagtiki lang niya talaga kay ngano. Grabe ka, dako ang bangag. Kaon taob, kalamay. O bib, o. Imo sa ni, oo. Kalamay. Lami ni siya og naay sliced bread. Nya naay mani o. With peanut. Ito na oy. Tulog. Ang good. Muna ako dalhon. Kuan ga, kuan sinupim. Amay mo ha? Oo, imo raw. Nasaan na? Sige. Kaon pa. Mami Vic, kaantay ng kalamay. Madam Toch, kain tayo, Mami Kim.
Miss G from USA, kain tayo, madam. Miss M from Cebu, kain tayo. Tanan-tanan, kain tayo. Madam Tess, mamita, kain tayo. Mukuan sa ngag-ngag. Mupilik. Isda. Dali natin ito sa bukid. Here na guys, mo adto na ta. Mama. Si Sherwin nagkuan. Unya ang isda iyahan ng gihinluan. Ununon makanin ay piton makanini mo niya nag Isog isog kayong suka. lalo. So isog daw ang suka. Ari na ko. Babay na. Yan na ang isda, dala na nako. Medyo init na. Ako sigurong hapitan si Auntie Mercy dito ila ni Lilin karon. Kay pangas mi sa bukid. Nanay tried cab. Ari na ko Sherwin. A few moments later. Share na ta sa Balingwan. Dire ko sa terminal mag-agi. Si Kuan, si Sir. Hi, Dam. Si Madam. Pangas mo? Oh, ikaw. Dahil ko sa Kuan. Sa Bulacan. Labar. Shout out ni madam. Hindi kami sa simbahan. Oh, very good. Happy Sunday. Pangas mo ako ah? Oh, bangat ni. Ah. Ako danar ako ilakuan. Lan eh. Riri. Okay. Napa ko happy to. Shout out. Shout out ang kapamilyahan. Kaigagawan. Gikan sila sa simbahan. Bisko na gaon niya. Ay mapuo og baok-baok dungan di ay. Bisko na gaon niya. Ha? Bisko na gaon. Ay natural. Nagna laki rin niya ay. Katong kabulakan, bisko wala. Wala. Ay. Wa ko kay bawo. Absin eh. Lingaw-lingaw ro gud ta. Kaya pong dere yun niya gapon. Diri gyapon unya. Ah dungan di ay sa Mapua. Ano ko? Idungan di nila no sayang. Asa mo lugar ka sa Mapua gid ka? Sa Mapua. Barangay nato di ato son nang ano diskuhan. Bigor ba ako nga disco? Oo. Mas kiningana na natong barangay pero pag disco-disco or festa daghan dayo diha. Dani lang ko. Salamat. Una ko ninyo dot. Si Dodot. Hala. Na sila Dani guys. Nasa unday. Hala. Naay among pinaka-espesyal na bisita gikan sa Davao. Hi Si guys, Ate good Mercy. morning. Good morning, good morning. Balik na po ko diri guys. Oh, kay naay iyahang problema nga wala pa nasulbad. Wala pa nasulbad. Sanay nangka dari guys. Kaunta sa nangka. Nagkaunta sa kuan. Lukton nga nangka. Kaysa nakarelate diha lukton nga nangka. Nilang sudan isda gihapon nga naay kalamunggay. Di sa kumukaog nangka kay ngano nagkaon ko sa kuan kalamay. Her na si Papa diri. Hala kanus ara ka dag kuan pa tugbong dani. Ha? Karon pa ka buntag nagtugbong? Karon pa si Papa sa buntag nagtugbong. Kay si Mother Marites. Aman si unday nagkatulog. Dinhira. Adirira. Kamu dyan, dirira po mo nagkatulog. Kubanon nila dito. Bono na mo, gabi o makuban. Paingon bukid. Nagkuban man dito pagkakuan. Naman. Paglawan. O siya nakaban kay hapon ako nung hapon na. Arte. Arte ka gid ha. Ta. Ali ay adi ako sakyan ni Abi. Ako sakyan ni Adi. Ala. La. Di ako sakyan di. Agay mangaway man no. Agay. Asa anak? Sige. Yo, sige. Oh. La. Nawa na. Lupad. Wa na dito ligsad.
Oh, kanang mga bata nga ingana kinahanglan ato na silang kung ano di nato na kuan ang ilahang kinaiyak kay para dili mahimong walay batasan nga bata. Naiuban mga bata nga way mga batasan mao nang mintras bata pa Alat nun. kung anon pitulon, Dun. disiplinahon. Marang datin. Kay para dili mahimong walay batasan. Si Janice at saka si Nestor, nagkuha sila ng marang. Puntahan namin ni Auntie Mercy. Len! Len! Alina! Para makakain tayo ng marang. Tapos ang baboy nila nililin diri sa kuan tangkal. Na sila'y kuan daniti, alimahan nga baboy. Kuan kabuk, upat kabuok. Ngano, buling kaayo kay ngano. Kuan man siya, yuta man. Yuta man ang side nga kuan. Dara mga dikdik dagko na biya guys siya oh. Dadagko na. Yuta man ang dagto mao nang ingana ilang resulta. Ayara ni siya limpyo kung daghan ang tubig. Daghan ang tubig, kusog ang tubig kay makaliguan man niya. Pero pag ingani walay tubig, diara apil diri ilalilin wala gihapoy tubig dito sa mua ginuko gagmay ay hinay kay ang tubig. Len! Ali na! So, nasaan kaya sila ni Nestor? Kay, para makakuan sadta, kauntag marang. Diara. Katong ting mangga, daghan pud silag mangga diri nililin. Nya. Kaon da yun. Unlimited kaon. Asa ka dapit? Jan! Jan! Nay marang! Daghan! Hinog! Bantay bitaw, dili hinog. Aman si Mama Lili mo. Ayun si Blaze. Anak ni Maring Inday Vlog. Unsa? Asa dapit? Ilaw si nga kuan hinog. Nahinugan na dayto adad to? Ah. Ay na day marang di ay diha. Ako kabantay sa marang ni Agi. Ila pa ba di na diha di? Inyo pa ni Dani ang marang len? Ang kaning marang inyo pa ni A? Ang kaning Dani nga marang? Ha? Sakop pa ni sa inyo ha? Lahi man diri sa bukid guys kay kibaw na mo. Ug naay mga prutas nga kuan. Hala manguha lang dayon. No. Manguha libre lang tanan. Kay wala may tag-iya. Bitaw. Nindot diri lin tigwayan sa kuano baka? Ha? Si Bintoy ako ipa atiman? Bakilid sad lagi oh. Bakilid man kaayo. Dili pwede diri ang baka kay bakilid. Ha? Pasabsabo no. Na magguyuran na punta dadto layo ra ba kaayo bukid. Napaw na. Bilini ko diyan. Para sila oh. Apil si Undoy nag mountain climbing po si Undoy dari oh. Nagsaka mo? I fly to the sky lagi ma. I fly to the sky kagi karon. Ala, wa na may uno di ay. Mga Uber. Ana overripe na. Galing. De, Panire. dagkog lusak. Di ada na dyan di. Kasi nagkuha dani. Busli eh. Ante, ali ante. Dagko kay siyag kuan. Dagko siyag lusak. Pag niyagi kay tulok ba kinapit. Dani, tulok ka ba kinog? Ay, yung pa. Ayaw tagay sundoy, ayaw. Ayaw tagay sundoy. Ay, sabi ko din. Ako Dala, oh. Kuha gliso daan. Ayaw to lang liso kay na, mutubo gina si Mutian. Kuha sa liso mo. Oh, ganahan ka, mutubo si Mutian. Ay, gina ka wala yung Tubo gina si Mutian. ayuta sa mutian. Wala man. Kaon ta. Dalim. Purot na. Mga unta guys, marang. Happy Sunday sa inyong lahat. Hala, Nestor. Dara. Dako kayo, may pagkaon na lang to ah. Ang katuto, kay lahi ang makakuha dana na. Isa may laing magbuhat dani. Kay baw na mo. Kisa na kanding dana gitigway nino. Kung dyan na ah. Ay, mi do yo.
Nanganak na ah? May kanding doy. Ito pa isa oh, hinog. Asa? Layo lang. Hala, Nestor, tura ho! Ay, susi. Ay, magda. Ito ba pa rin? Jan, wa na nakita ni Nestor, tura ho. Tanan niya. Turo. Ha? Mabalilin. Unday mo ba? At ito pa pa Ali daw, Ay. ali daw. Lubaga ka sa kuhit daw. Sa luon ni ate. May kuhit di oh. Buwan na, ikaw cover. At ito talikod. May lang og dili mga buskag. Lagi sa luon ni ate. Hantin ni ate sila. Mm. Lunso ka. At ito na si Papa Riri. Hala, good luck. Ito lang si Papa Riri. Anday, dara. O, dara ah. O, dara. Agay, wa na. O, dara, wala na liso. Nang luod. Agay, na arte naman hinuon ni anoon na. May marang, may nangka, nang gansunis. May santol. May santol oh. O, napaalas na oh. Yapo santol oh. Hoy, Nestor, tuy santol oh. Saka ah. Una-una Nestor, kasamok ba ninyo? Nagyo santol dahil. Dara bilis, kuha ng duha bilis. Kana. Puro santol na taga. Dito sa bukid, mga tamis ang santol mo. Ay, sako pa din sa inyo, Lin. Kinakasulod pa mo sa labat, no? Hmm. Nagnana din na isda. Asa lang sunis? Naday lang sunis dia? Namunga. Namunga day lang sunis? Dagko na. Kanus ara, Lin. Itong ting mangga pa ang akong gilantaw nga nagbugod pa diha oh. May tapos Agagmay pa man. Wala pa na karon. November pa na. Human na, hurot na. Kauntag marang. Ako nakaon karon. Kalamay, marang. Nangka pa. Ito pa ilukton na gusto sila te. Lami itong nangka. Wala gay ko nagkaon sa wala gani ko nagkaon sa nangka kaganiha kay nag-ingon ko nga nagkaon ko sa kalamay unya karon ni kaon kog marang. Akauno na punto nato ang lukton. Dami kay tulukton. Dara. Paingon na pud tag balik. Kay nakahabhab na ang mga isa na hinog. Ay na man to hinog baya to pero di man to makuan kay mabuskag man to ah. May pagkatkato na to ti. No, matawag kayo. Diara guys. Enjoy lang ta sa atong kinabuhi diri sa bukid. Nya mo pangas mi karon dito sa bukid. Kay Madam Marites kani guwang manilin. Nanapoy saging guwang. Ang ilahan ni Lilin nga lakatan nga saging na anapo daghan. Nya naghulat-hulat sila sa buyer kay para mapalit. Nya usahay lagi kanang kuan na dinalian na kaayo nga pagkapalit itugot na lang sa barato. Oh, ang kung kuan jud na ay mag kuan dinhi nga buyer 21, 27 kay dagko gagmay man i-classify man nila ang saging. Pero og wa diha. Amo ra yan tos talisayan 15 ang kilo. Oh, Sayang. 15 ang kilo di sayang kaayo no. May gid tatong na ay buyer jud nga muari jud dayon sa ilaha. Katong niagilin 4,000 makakapin. Kapit mag-4. Hapit mag 4,000 ang halin. Mao. Nya kana na balay kuan di ba? Siriri kogi magud kay siriri nga nagtanom sa saging. Nya naapod sila agka kuan. Ani kay pila ka buwan Lin ay ang saging ay hagbaluson pag harvest? Sa isa ka buwan kaduha. Nya nindot pa jud ilang saging kay lakatan. Grabe ka tamis. Nya dagko pagid kaayo ang uban. Katas pa na guys sa Saudi. Katas sa Saudi ni Lilin nga saging. Pila ka punuan Lin? 400 ka punuan. So makakwarta jud sa isa ka buwan kaduha. O halimbawa tag 3,000. Butang ta lang tag 3,000. Nya naay 6,000 sa isa ka buwan. Oh, masalbar na ang bugas. Mao nang kayod-kayod lang ta diri sa bukid. Pwede na malitson.
Inyuha ni ano? Ang duha inyuha? Ato na nilitsunon ang duha lin. Hala Ginoo ko, ihid man di kay ning isa lin no. Kisa man ning ihid kayo sa tag-iya. Tagaan, tagiya si Hid. Nagniwang kay ang ihid. Ano nga ka? Kuha mo si Skaon. Ako na buyag ko. Ang isa dako. Ang kani may dako. Oh. Nya kasam ni ihawon di ay. Pista sa Kabulakan, Marso. Dagko na kay niya, puhon. Grasyaan sa pista, makaabot sa pista di. Ang ihid oh. Agoy ang ihid lin nagkarig-karig naman lagi na ah. Na, nagluya. Nagluya na ang ihid oh. Dik. Naiya kay tugna man na sila. Dik. Busog man sa'yo na kayo siya. Ang kang mama nga anay, nabuntis na siguro to kay na kastahan naman siya ambot og kanus ato mga anak. So, ato na po diskartihan ang anak ato. Unsa? Nana ba di uhong di ay? Nana uhong di ay? Nana di uhong lin? Sige, manghong ta. Asam sa tamanghong diri nga wala may kadaruhan. Lami ayo. Eto, kauno ni nato siya guys. Naa si Auntie Mercy diri, mga unta. Len! Lukton! Jan! Lukton! Lukton na po guys. Ha? Sagol kinaon. Na. Marang man og kanino. Buyag simba ko lang. Igita. Nama kay disco niya. Ha? Naidisco na sa igita. Ala uwante na ah. Araw ng Linggo ng kabataan. Linggo ng Kabataan Kaon tag sa among nangka, barangay. Dami. Undoy, kaon doy. Hukom niya kung kamot di ay. Abi na kog na internet diri ilalilin karon. Nag brown out pod. Di ta ka kuan. Di ta ka live ani. Sa inyo unsa ni siya nga langka sa amo diri kay Lukton. Humok kaayo. Kanon. Birthday ni Papa Jose ron. Hala. Birthday Papa Jose di ay. Naglitson man kuno sila. Nga mga tuta dito ti. Nagbo ta. Si Papa Jose igsuon ni aning lula. Nindot diri sa bukid jud guys kay libre tanan mga prutas. Libre kawat. Dito sa siyudad di gyud makakaon kung wa kay kwarta. Oh, pila nakakuan ang nakaon karon. Na, mag-troubleshooting na pud ni atong simba ko lang. Dito sa bahay. Diri na pud ta sa gawas kay naa na poy saging. Salad nang gikaon. Kaon na pud tag saging. Wala dagan kay kog nakaon karon buyag. Si Koreana, ha? Lula ang ice. Unsa mang ice? Para fruit salad. Mali mo ka mo na saging. Muni ilang saging ni Lilin nga lakatan. Naay gagmay, naapoy dagko kaayo. Nagay sa speaker. So, kaya kaon na pud tag saging. Basta tingunga sa kuan guys. Di kita magutman. Naay daghan ka kuan pag ato ng usapa naay marang. Naay nangka. Aghakot ka sa saging re? Ay, katupatunsan? Basig, sumugon ta rin kabaw. Kana isakay, isulod na sundoy dani sa kuan. Uban ta Dada doy, dato ka tindog dayon. uban ta duwa doy, uban ta ali. Sige, naman tito. Ali kita duwa. Ta duwa doy. Yeah. Asa man ka? Gani na gani. Kapag nangka dani oh. Bye-bye! Naunsa man ang pagkababaya, unday? Ice cream din. Ice cream.
Kaon na pud ta sa rambutan. Naapay marang. Lami ang day. Day. Liso doy, kwa idoy. Lami. Kaon ta. Rambutan. Ayaw tun gipiskot bantay og bintay. Bintay. Ali na ni Bintoy bantay kay basig tunlo ni undoy ang liso. Anak may doy. Oh. Oh, mo lang matang. Na marang mo hinog kaayo. Ay, Kaon tatanan. Pila nakaklase nga kuan ako nakaon karon. Rambutan. Tamis kaayo. kaundoy! Ay, pabilin-bilin. Liso, luwa. Ay, gato ng liso. Ala piskot din tulon. Ayaw na. Kanya iluwang liso undoy ha. Dagmay ra doy. Ako gibanatan ang kuan, rambutan. Ala, dako, ang kuha. Unsa naman na wala na nabilin. Napurot na. Kaog mayo guys, tanan. Kana ayaw tunla liso. Tapos man limpyo din ta dani sa atong gikanan. Muna tak iring nani oh. Lami andoy. Ala ay pagtunlang liso. Ba't nakabang sa tagat? Here guys, daghan kay kog nakaon karon nga kuan, prutas. Maura di ni akong pamahaw. Kay wala man ko ni kaon. Ang kakaon ni namin ako ay nangka, marang, rambutan, Nangka, daw kalamay. Goodbye sa inyong tanan. I love you all and happy Sunday. Bye-bye.